Bago pa lang gisadmit ni Brother Kenneth Bustamante nga may tungod gyapon is mga pare. Pamatud-an ko nga sumala sa Biblia nga ang pare maoy tao nga alagad sa Dios. Niya barugan niya sulod 10 minutos kay tagang may raman pug kay ning ato ang minuto dire. Niya ang negative ani si Brother Bro Apostol Edi Salas kay kuan man ni siya nani gitawag manginig apostol niya kay katong isang propeta nato dire wala pud mukare unang usan lang nabilin nga alagad sa Ginoo diri si Apostol Edi na lang boy na ang atuang tema ron ha pamatud-an ko nga sumala sa Biblia nga ang pare maoy tao nga alagad sa Dios. Sige atong tan-awon nig naabog sa Biblia. Sige, taga-atog 10 minutos ang pagbarog sa tema ni Brother Kenneth Bustamante sa habig sa mga Katoliko. Bueno, salamat kayo og maing buntag, may dapit sa kabuntagon sa tanan nato mga tigpaminaw sa programang Debates Baruganan karong buntaga. Unang-una itong pasalamat sa Dios nga mo'y naghatag nato nining kahigayon na nagtsansa nga makautubang ang atong higala nga pinangga kayo nga si Brady Di Salas sa usa ka nindot kayong hisgutanan ang pagpamatuod sa tema. Ang tema nga akong pamatud-an nga ang pare mao ang alagad sa Dios sumala sa mabasa sa Biblia. Kung mabasa sa Biblia, pildi si Brady Di Salas. Pero kung di na mabasa sa Biblia, perting pildihan ako. Mo na debate, di ba? Ang tema, tinaw kayo, no? Akong pamatud-an sumala sa Biblia nga ang pare, mo'y tao nga alagad sa Dios. Kung mangutan itong pinanggaasa, mabasa litra por litra, ato nang ihatag karong takna sa kabuntagon mga binating kaigsunan. Pero unang una, ato unang i-define kining proposisyon, unsa ba ning pare? Kay lisod magkaayo nga mopatiglom ta sa kabutang nga wata masayod sa definisyon niya. Atong tanawon ang basahon sa Alpha and Omega dili na sa Katoliko para dili bias ba. Ang basahon sa mga Seventh-day Adventist ang Alpha and Omega dinita sa pahina 351 mingon prest kun pare persons who are authorized to administer sacred rites. Atong Bisayon, kay mahal daw kayo ang English sa PTA karong panahona. Ang pare, usa ka tawo nga otorisado sa pagdumala sa balaan nga mga butang o balaan nga mga rites, no? Balaan nga mga rito. So, atong ipadayon kung unsa kining gisgutan sa maogyapon nga basahon dinay sa pahina 352. Every believer, ang tanan nga mga magtotoo, in essence, a priest of Christ. Unsa daw? Kinahanglan ang magtotoo, kinahanglan na sayod nga dunay mga pari o dunay pari sa Dios. Na mabasa nato sa Biblia. Ang hingigo nga mga ngayam di na kinahanglan og daghang bala. Kung ikaw hunter nga mga ngayam, di na kinahanglan nga daghan pagbala. Ang usa nimo kabala, igo na kung ikaw hingigo nga mga ngayam bradili. Ang mabasa ang tema nga atong paliw ko sa tema moderator para atog yung mapatinaw. Sumala sa Biblia, pamatud-an ko nga ang pare mo'y tao nga alagad sa Dios. Atong sulayan pagpakli ang Isaiah 61 versikulo 6. Isaiah 61 versikulo 6. Kung mabasa na ito siguro, wanay pangutana si Brad Ide. Kung sa may mabasa na ito din apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Wala. Ang tema mibarog. Gumikan kay ang tema pamatud-an sumala sa Biblia nga ang pari mo'y tao nga alaga sa Dios. Ang Biblia mismo nagtug-an sa Isaiah 61 versikulo 6.
apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamog tao nga alagad sa Dios. Sa ako nang gikaingon kaganiya, di na kinahanglan daghan pa kay bersikulo kapitulo nga naman. Usa ka bersikulo kapitulo nabasa na to litra por litra karong takna sa kabuntagon nga ang pari di ay alagad sa Dios. Ang pangutana, ang mga apostolis nga alagad sa Dios, pari ba sa ding niya? Atong sulayan pagkiklad ang balaang kasulatan kon ang mga apostolis pari ba? Nung naon pagtanaw si San Pablo dere sa Roma kapitulo 15, no? Sulayan na to pagpakli mga binating kaigsunan bersikulo 16. Ako kining gihimo pinaagi sa gihatag kanakong grasya sa Dios. Kinsay naghatag grasya niya? Ang Dios. Diyang gipadala ko ang pagano sa gipadala ko sa paganong kanasuran. Naghalad ko sa kaugalingon alang sa pag-alagad sa maayong balita. Isip pari sa Dios. Na-address ato ang Bibliyang giuptan nga bisan San Pablo, pari sa Dios, mga binating kaigsunan. O gani bisan pa sa Hebreo ang atong Ginoo pangulong pari man. Di ba? O niya, di po ta mutuog ka ng Biblia sa tungkat bang karon wa na Hebreo, o wa na Isayas, o wa na Roma, mga binating kaigsunan na anak. Pero ang pangutana lang, no, kung ilaban ang gibasa o gisabot. Hebreo 3:1. Isulat sa notebook na yung brede. Bala ang mga igsoon nga gidapit sa langit nung pagtawag. Ilha si Jesus isip apostol og labang pari sa atong pagtuo. Mayon siya nga, ang pari dili alagad sa Dios, therefore ang unang dili alagad sa Dios ang atong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo si Ginoong Jesucristo pari. Og mayon siya nga, di ko muuyon nga ang pari alagad sa Dios, sama ra ngayang giuyunan nga ang atong Ginoo di alagad sa Dios. Unya kundi ka muuyon anang naana ang mas Biblia. Naaman na sa balaang kasulatan. Ato ang hulaton karon ang pangutana ni Brad Eddy nga muingon asa mabasa sa Biblia Brad Kinit nga ang pari alagad sa Dios. Dunantay katubag na. Pero kung naminaw pa niya itong pinangga karon di na niya ipangutana. Ano man? Naa naman sa Biblia. Iya mang nabati, nabasa man na ito litra po litra. Pero kung wa siya maminaw, iya yun ang ipangutana, no? Mangutana gisag maayo ana. Busa ang tima mga kaigsuunan lig-on nga nibarog mapukan og mahugno lamang kining tima kung naa siya'y mabasa sa akong gigamit nga mga Biblia nga ang pari dili alagad sa Dios. No? O kung mingon sana dili alagad sa Dios ang pari, atong balikon ang pari unang-una pangulong pari ang atong Ginoong Jesucristo. Nga mabasa na to dre sa Hebreo kapitulo 3 kaganiha. So kinahanglan ang katawhan sa Dios, kinahanglan matawag na to harianong katawhan sa Dios nga dunay kaparian. Nasa na mabasa? Na to na mabasa dre sa 1 Pedro nga atong mabasa dre sa balaang kasulatan na itong mga kauban nga moapil sad, no? Sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5, sa pagduol ninyo nabuhi mong bato o gitukod sa espirituhan ng templo, bala ang katilingban ug sa kaparian. Unsa daw? Ang balaang katilingban dunay kaparian. Nasa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5, ang balaang katawhan adunay kaparian. Ang pangutana ini karon kini mga pundok nga way pare. Matawag ba kanig balaan, nyang isgutan rin dunay mga kaparian, ang balaan nga mga pundok, ug walay lain mo ka na ang naasimbahang katoliko, nga gidubala sa mga pari hangtod karong panahon na, taliwala sa mga nagsaway, taliwala sa mga buot mulumpag sa simbahan, no? Gisaway ang mga pari, pero wa ka na makapukan ug wa ka na makawa sa kamaturan ning simbahan. Nya kining simbahan na ang pangulo mismo ning simbahan o sa kapari
nga mao si Ginoong Hesukristo. O ang mga apostolis sab mga pari, nabasa na to sa mabasa na to Marcos Kapitulo 3 versikulo 14 sa Living Bible, mabasa na to diya. And he ordained the 12. Giordinahan niya ang 12. Sa maning ordin? To make a priest. Paghimog pari. Gihimo niyang pari ang mga apostolis. Ug niadtong panahon na gipadala niya sa laing dapit. No? So, ang tema nga among gipamatud-an tinaw kaayo og ambot. Kung doon na pa ba kay pangutana si Brad Idi ini, kin ay sigsapaw, no? Kay way luna sa langit na pa. Wow. Ang tema nabasa sa Biblia o na sumala man sa Biblia, therefore ang kamatuoran mo na giingos tong Ginoo veritas leverabit bus. Ang kamatuoran mo ay magkahatag kanatog kagawasan. O ang kamatuoran dili pwedeng mapukan pinagi lamang sa yanong pangunahon tao. Kay matod pa niya nun inimpuso mo sa liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wala kita'y igong kusog o katakos sa pakigbatok nining kamatuoran ngang pari diay maoy alagad sa Dios. Ang atong mahimo mohinon ang paggunit o pagkapyot nining maong kamatuoran. Busa doon na po'y panultion nga nagkananayon sed reformamini e novitate sensus bistre. Usba ka ng imong kaugalingon, pinaagi sa pag-usab sa imong panghuna-huna. Kung naguna-una mo ang pari, di alagad sa Diyos, usba ka na. Kay usa ka na kapanghuna-huna nga dili iyas Ginoo. Kay ang huna-huna nga iyas sa Ginoo, kining kaparian nga naakaroon simbahang Katoliko magkaigalaan, mao kini ang alagad sa Dios. Kay una-una, simbahan iyas Ginoo og ang iyang mga sumusunod mga kaparian busa kinahanglan tang mudangop sa ato mga kaparian kay mao kini ang tao nga alagad sa Dios. Isayas kapitulo 61 bersikulo 6, apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Nasa Biblia ang tema, no? Kay di man ta pwedeng mukawas sa Biblia kay ang atong tema sumala man sa Biblia. Pinuwa kay ingon dre nga way labot referensya. Munang migamit taog referensya. Kay mugna kag tema unsay wa maapil diha, pwede na nimong mapasulod, no? Pinaagi sa gipirmahan nga tema. Unya kining atong timang gipirmahan sumala sa Biblia pero wa gaingon nga Biblia lang. Busa migamit ta og mga referensya sa pagmamatuod na ining atong balaan kaayong pagtulunan, no? Busa doon na tayo mga pag-ampo nga mga Katoliko nga naminaw karon alang sa tong mga kaparian, no? Bisan tuod sila alagad sa Dios, pero doon na mga panahon nga kinahanglan sila mga pag-ampo isip mga tao. Sama sa mga apostoles, mihangyog pag-ampo nga sila na mahimong lig-on sa mga pagsulay ni ining kalibutan na, no? Busa, kinahanglan na to, ay siksawa niya Brad, no? Kinahanglan na to ang pagtamod unsa man kining maong kamatuoran. So, ang tema na pabarog sa permatibo sa mga sakop sa Katoliko sa pangalan si Catholic Faith Defender sa Diocese Pagadian, among napamatud-an nga kining pari di ay nga naastong palibot nga gisaway kaniadto ni Brad Ili. Saway niya kaniadto alagad diya sa Dios. Orot ng 10 minutos, barog, adto tas pangutana sa ato ang negative side ni Brother Salas. Dagat salamat kayo mga Master Moderator. Tanaw na to kung makatubag ba na yung... Objection, Mr. Moderator! Objection! Objection! Akong pangutana. Kinahanglan, Gritso, pangutana. Ay, komentaryo. Pangutana di, kay kini, kuhan man eh, Okay. professional debater man eh, mong kabang. Ang akong pangutana mao kini. Tulo ka teksto sa Biblia ang imong gigamit, Hebre, Isayas. Ang imong gigamit. Asa ang binyo sa pagministry sa mga pare. Objection, Mr. Moderator. Watag gatimag vinyo. Ang kuna sa nga kining nabasa na to sa Biblia nga ang pari alaga sa Dios, Objection, muluyon ka. Moderator. Ay, atamatog vinyo. Ana manggod, ang iyong tema di, klaro lang ga, gipamatudan lang niya nga,
pamatud-an ko sumala sa Biblia nga ang pare maoy tao nga alagad sa Dios. So, mangita kag Ang detalye, ang akong gipangita, asa sa naglagad, tuabas bulangan, o asa. So nangita ko nimo, ayaw gayong nga wala ka magtima. Mr. Pilosopo man ka kayo. Mr. Ang akong Moderator. pangutana mao kini, asa ang binyo sa pag-alagad sa Dios kanang mga pare nga imong gibasa sa Biblia. Tubag. Mr. Moderator, nindot kayo yung pangutana. Pero akong tubagon ang pangutana, kung iya unang uyunan ka ng tima, kay may kawas sa matas tima. Oh! Wapan taga-timag vinyo re. Ang tima na to, kining maong pare ay sagsabaw. Ang sabaw. Magbasa-basa nga. Detensa de. Kuan man ko ni. Wala dili ni siya ingnon nga related na siya kay ang imo di ang katungod mo pagguba ra gid siya ang kuan. Pangutan na siya. Asa mamabasa po nimo nga dili tinuod ngalan dili mo itinuod alagad. Ana ba? Ana nga tima, related ang akong gipangutana. Asan dapitan nag-alagad ang mga pare ug unsa ang ilang buluhaton isip pare alagad? Tuag ba sa bulangan? O tubag? Mr. Moderator, Kina, kina- hindi ka katubag. kinahanglan, imo unang uyunan ni, uya tamo adtos ng trabaho. Ngayon mo uyon man ko. uyon ni sa ni, ayata mo atos trabaho. Ah. I-insert man mo imong paring Romanong Katoliko. Ah. Munang pare-pare lang ka. Ako Pangutana, pangutana. pangutana. Sige, Asa pangutana ang lang. dapit nga imong gibasa sa Biblia ang mga pare, ang lugar nga nagministry sila isip alagad nga pagkapare. O tabag. Atong tubagon ang lindot kayang pangutanan, no, kay di naman siya musupag ng kining maong pare, alagad sa Dios, ang iyan lang gisupakan asa ang video. No, asa na to makitaan nga na ang pare, no? Ang pare, mga pinanggang kaigsunan, unang-una itong Ginoo, alagad sa Dios, unya pare siya, may Ayaw ay ko sabaw. kumbaga sa... May adto siya sa... Ay sagsapaw di, ay sagsapaw di, ay sagsapaw. Di. Nawa sa katedral, asa? Ayaw na lang po tagay pagdaghan ng alibay. Kabalo naman eh siya sa tubag, Mr. Moderator, nasa katedral. Sunod pangutana. Pangutana di. Kabalo naman eh siya. Akong pangutana ng kapili. Taka, ayaw ko pilosopuhig binata, hinubog. Ay, objection, Asa Mr. ang lugar? Moderator. Katedral Di. ba? Bulangan. Ani lang di. Sa magan, binata man ka. Mr. Moderator. Okay. Ato minangga sa'yo, mga high blood niya, bugnaw mo tang aircon, re. Lipat ko ng Oh? Sige di, pangutana di. Last Ang pangutana akong na di. pangutana, mga kaigsoonang tigpaminaw, alang-alang mo pa matuod lang ta direktang pare, kasayon anak, kamao mo kumubasa. Ang Pangutana. akong gipangita, Pangutana. og genuine ba ning mga pare, asa ang pag-alagad nga nahimutang ang mga paring imong gibasa sa Biblia. Sa Bulangan, katedral ba o templo? Kabalo na siya sa tubag, oh. Dili kay imo dayong kung pilosopan. Yan ang gitubag. Sige. 3 minutos. Dagang salamat. Sige. Ate, sunod si Brother Ede sa iya. Mga kaeksyon ng tigpaminaw, ang akong kontra, ang iyang estilo, parehara sa usamis ng mga Catholic faith defender, unsa man, mga filosofiya, mga lipat-lipat, wala ba'y detalye kung unsang paria. Ang ilang tuyo ana, panglinglangan naman, mubasa silang mga pare aron i-insert ang ilang pari. Kanang paganong paring Katoliko, wa nailuna sa pag-alagad. Ang alagad yun sa pagkapare nga na-record sa Biblia kini si Aaron sa numeros 3 ang musagol ipapatay unsay buluhaton nilang Aaron. Aniya, Levitico kapitulo 2:17. Kamong naay Biblia unsa? Kumusta na? Ingon na ni ba? Kapitulo 2 versikulo 17. Ihatag mo ang mga otron pagbasa. Leviticus Kapitulo 3, versikulo 11 hangtod 16. Anya, og ang mga pare magasunog niini sa ibabaw sa halaran kalanon nga hinalad nga hinimog pinaagi sa kalayo. Kana ang buluhaton sa pagkapari nga iya mong mabasa nga ania sa Biblia. Dinita kang Kristo
asa usab ang binyo lugar nga si Kristo nag-alagad isip pare nga alagad sa Dios. Ang iyang mga kaigsunan bubasa-basa lamang siya. Nagtuo masandi ko kamao mangutana unsaon pagkabot ang tinuod. Mubasa ganita ato pong ito kamao makumbasa. Ilagoy pag-ingon daghang pare. Ang iyang dikot ganina Hebreo 3:1. Ato masaw na mga kaigsunan kano bang way limbong? Dili kay magpatuo ta nga maay ta mubasa kamao kumbasa. Ay kung basa-basahi. Kay kamao ko, ang imong gikuha man eh. Hebreo 3:1. Busa mga igsoon, balaan nga mga mag-aambit sa langit ng pagtawag. Pagtawag, ginukto ninyo si Jesus, ang apostol, labang pari sa atong tinuan. Asa man ni siya nag-alagad, isi pare. Atin batubag sa Biblia. Muna ako siyang ipangutana. Niya sa Hebreo gyapon. Kini mga dili ba kay basa-basahan ng tao pagkapare then aron panglingla sa namin aron ma-insert nga naay pare inyong katoliko inyo dahil insert mao man imong tumong. Asa si Kristo nang alagad si pare asa nga simbahan ato pang basahon kana natay teksto gyud sa Biblia mga kaigsunan tigpaminaw kay kung wala lipat-lipat mo na. Busa ka mong tigpaminaw, ayaw mo og tuog lipat-lipat. Nga naman, walay detalye. Karon kay si Kristo Apostol, pare nga Pangulo, asa ang iyang simbahan. Niya sa Hebreo gyapon mga igsuunan tigpaminaw. Hebreo Kapitulo 8, 1 hangtod 3. Tanawan nyo diyan yung Biblia. Aron makita nyo si Kristo. Niya kumisaan. Karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini aduna kita ni ining maong labawng pare nga nagalingkod sa tuo sa trono sa halangdong digto sa langit usa ka mag-alagad sulod sa dapit nga balaan og tinuod nga tabernakulo nga gipatindog dili sa tao kundi sa Ginoo didto sa langit. Tanawa kini mo'y insaktong pagpahayag dili sa yuta si Kristong pagkapari. Busa katoy ang gibasa 3:1 sa Hebreo na anay riko dito langit. Busa mga igsoon balaan nga mag-aambit sa langit nun 3:1 ang iyang gibasa. No sa mga kinit, iyaram tang basa-basahan, o pare nga kamao mo kung mabasa. Ang akong pangutana, ang ayan ni magtubag, di kami ingon ka, wala man kong magtima. Unaw sa mga, imor akong tudlo-tabo agbasa nga kamao mo kung mabasa. Mauwaw kas Ginoo. Sa ay na lang pagkuan. Personal. Langit nun di ay. Nabay balaod na di. So, kanang balaw pa ma-approve na. Una-una man ka. Ito na lang din. Kuan man gud malain lang ato ang debate na ay balaod ang debate pero kanang balaod nga hinugnag sa atong kongreso sa Wala ba? wala pa ma-approve, wala pa na-approvehin. Okay. No, giduso ka na, usayaw gi-insert na, usam ka. Langit nun dihay, nga pagkapari, ang iya basta may mabasa lang kong pare, ay usam ka. Dito na nastubaan iwali, aron malingla sila nga imong pagkaparing katoliko, ma-insert. So, ang pagkapari di ay, ni Kristo, dili ihatag og lain. Busa kanang tanang pare, lakip ng paganong paring katolikan, negosyo na, wanay labot. Objection, Mr. Mulder, wala Steven, Hebreo. negosyo. Abot ng negosyo. Naabot na ng negosyo ni. Guban yung tima, guban tima. Kasiya de. Gubaning tima, guba. Atong tema nga ang pagkapari ni Kristo dili ihatag og lain. So walay pari karon nga gituboy ang Ginoo. Hebreo Kapitulo 7:24. Atong saon. Apan buhi si Jesus hangtod sa kanturan og ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. So,
kanang mga pare karon nga niya sa yuta, wala na'y koneksyon pag-alagad sa Ginoo. Puro negosyo, patay panapion, buhay panapion. Objection. So makita na to dre. Ay, nag-appeal ng kuan di kay. Wata ka timag patay. Wata ka timag negosyo. Ate! Pare atong tima. Di. Ang imo di mao gid ang paguba sa tima. Busa ka na yung tima, nga miingon siya, nga dunay pa nga pare, wala siya kay balo, nga ang pagkapare ni Kristo karon, wala ihatag blind, so walay pare nga pag-alagad. Samot ng Romanong paganong pare, di ginaalagad sa Ginoo. Kay gisulti gyud nga ang pagkapare ni Kristo, dili ihatag kay gamito na ning ngalana, kawato ning ngalan ni Kristo pagkapare. Aron, ma-insert ng ilang paring Romanong negosyo. Wala na na mga kaigsunan. Kaya ang pagkari, Hebreo, Kapitulo 7:24, Mayong balita Biblia iyas Katoliko. Basahan niyo diya. 7:24. Ako basahan pag-utro. Aron ninyong matultulan eh. Apan buhay si Jesus hangtod sa kanturan. O ang iyang buhat. Buhat sa pagkapare, dili itugyan sa lain. Tanawa. Nganong naay pare karon? Ay wala na lagi mga kaigsunan. Sila ray gahimo silang kaugalingong pare. Asa, dito sa seminaryo nga sila mo'y nagbuhat. Kanang mga pare ray gabuhat anang seminaryo. Diya po sila magtuntong. O maingon sila pare, may sa Ginoo. Uy, muuwang mo sa Ginoo. Wag yun mo, isguti sa Ginoo. Kung mag-isgot ang pare, dili kang Kristo, nga pag-alagad karon na niya aktual karon kay kumpare nga kaniadto kadto lang kang aron dili pasagulan usab kadtong karaan nga pare pagka aron wala po'y makasulod digtong pare nga lain ato masaon aron ninyo bang kuha sa Numeros Kapitulo 3 versikulo 10 ang pagkapare pod karaan nga panahon sa wa pa si Kristo, wa po'y makasagol. Kay kung dunay mo sagol, patyon man po nila. Nan, unsa man yung mga Roma, daan ang paltik nga pagkapare. Ang standing anang mga paring Katoliko, paltik na daan. Pagano ko na. 3 days sa Hebreo, Numeros, komisyon. Maayong balita Biblia nga iya si Katoliko. Ako masaon ang nakasulat. Og ito dyan kang Aron og sa iyang mga anak ang katungdanan sa pagkapare. Kung adunay lain nga mangahas pag-alagad, ingon nga pare, kinahanglan patyon siya. O tanawa, og dinoy takan Kristo, di po ito dyan na paano kining parang Romano, paltik, dili pare sa Ginoo na. Kinsa na sila, pare nga iya sa negosyo. Kinsa nagbuhat nga sila pare, ila lang kaugalingon, kay kanang seminaryo, ila na, diagikan ang source, nganong na ay paring Romanong Katoliko. Abot ang matag seminaryo. Sila ra, Monitor. ang gaorden Ay nagsimang stima di kay murag layo naman stima di seminaryo. ito malayo, atong gikuha ang source, asa sila gikan, nganong nahimo silang pare. So diha sa seminaryo nga sila mismo maoy tag-iya ang Roman Catholic Church. Maoy tag-iya ng seminaryo. Gitawag nila nag-seminaryo. Ngambot nganong gitawag nag-seminaryo. Nga wala may ang pagkapare ni Kristo kinsay nagtubay. Ato pong basahon. Hebreo, Kapitulo 5, mga kaigsaw ng tigpamilaw. Aron yung mahibawaan. Kinsay gatuboy, pagkaparing aron, nga mga libi nga maoy gitasangunan pagkapare sa karaang panahon. Okay. Okay, pangutana. Horot po di muhang 10 minutos di pinsa. Sige, atos pangutana. Mato pa niya kaniya lipat-lipat daw atong unang pangutana. Diretso. Atong unang pangutana, Levitico Kapitulo 2 versikulo 17 gigamit nimo kaniha. Tres.
Levitico 11:16. Kapitulo 2, versikulo 17, imong gigamit. Wa nako dayon nagbasa. Okay, nganong 11:16. wa man nimo dayon nagbasa, Brad Dede? Anong magbuot mo ka? Nganong wa nimo dayon nagbasa? Muyon ka nga ang Levitico Kapitulo 2 taman rag 16, why 17? Tres. Wa nako nasayop lang ko. Okay. Tres. So 11:16. muuyon ka karon nga ikaw mo'y galipat-lipat di ay kay gigamit mo Levitico Kapitulo 2, 17. Levitico Ay 3. sapaw. Pangutana. Muuyon ka karon nga ikaw day naglipat-lipat. Kay gigamit mo Levitico 2, 17 na imong giangkon way 17. Uyunan nimo ikaw naglipat-lipat. Tres. Akong gi-correct tres. Kapitulo 3, 11:16. No, mo ka. So muuyon ka na makakasimong pagingon. Okay. Levitico Kapitulo 2, 17. Uyon ka na makakain eh. 3:11-16. Wa pa ko nangutana na, Bradide. Wa ko mubasa. Muuyon ka nga na makaka. Sa dos. Ay sa. Kapila na ka na badlungan. Oh. Og sa kuan pa ni, boxing pa ni, dagan nakikigmainos ba? Basta na ako'y gibasa Ang- dos 17. Bag ilitok ni mo kaganihan, nagkik Levitico 2, 17. I-correct na ko, 3. So, akong gibasa. Okay, sige, Temsa. Narong chapter siya sa pagbasa, mo nang iulisan niya. Sige, proceed sa pangutana. Diklaro na ko, 3:11-16. So kay Nausa mo kay ka. matod pa niya nasipiat sa kaniha mo na lipat-lipat. No, sunod nga pangutana. Sa 3:11-16. So di lagi tayo patakag litok og bersikulo lagi. Ano Sunod kang patakag? sunod nga pangutana. Pangutana. Sunod nga pangutana. Gi-correct na ko. Oh, sunod. Sapaw. Oh. Ay, doon na may coaching recipigas, doon na may doon na may coach. Ayaw. Ah. Mantag ning basa ko, 2:17. Wala man. Di-correct nila ko. Okay. Kay nganong gi-correct nimo kay? Kay walay 17 sa dos. Okay. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Mabasa man diri sa Isaias Kapitulo 61:6 ang tema. Nabasa nimo ni wa? Oh, mangutuduan mo kung basa ni mo, gipangutana ta kag asa ang lugar. Imo na po kung... Nabasa ba nimo ni wa? Wala ko mingon ni mo nga wala ta magtima nga moingon kag nabasa ni mo. Ang pangutana tinaw. Tinaw. Nabasa ba nimo ni nga ang pare alagad sa Dios sumala sa Isaias 51:6 wa? Asa ang lugar. Mr. Moderator, Ano ang ang pangutana, kakaiba? buog dili ra Mr. Moderator, ha? Ang pangutana, simple kayo. Ang Isaias Kapitulo 61, versikulo 6, miingon, nga ang pare alagad sa Dios. Nabasa ni mo ni wa? So, gikurikan ta kag asa sila nag-alagad. Kay Mr. makabasa man ko ana. Ayun naman kayo. Oog dili ra man Dili. Oog dili ra ni. Ang akong tubag mao kini. Makabasa ko ana. Okay. Mo sa ako kang gipangutana asa silang lugar. Okay. Kahit tag 3 minutos sa manggihatag, tapos pangutana, sige, adto na punta sa ribatal. Sige, walang personalan na lang ni inyong kuhan. Sige, sa negative side, atong unahon, sa ribatal. Mga kaigsunan tigpaminaw, mailan lagi nimo ang taong dimbong. Nganong dimbong man? Gikorek na ko kay pag-ingon ako 2:17, walay 17 sa Levitico 2:17, kundi 1:17. Pero gikorek na ko, giusab na ko 3:11-16. Pero 1:17 na ang chapter ay ako nga nasipyat, pero gikorek na ko asa ang akong basahon. Kay sa Levitico 2:17, walay 17 sa Levitico 2. Niya sa 1:17, chapter 1:17. Pero iyang gidaginot, kay nagtuo man siyang wa na ko i-correct. May basa kong tumo-tumo, 2:17, kay kana, mablin ko nga ako na makak. Kung magkumabasag 2:17, nung sumiskinit, kanang mong estilo, lipat-lipat, o panikas. Lipat-lipat mo na, klaro. Objection, Moderator. May tagwa ko mo. Walang personal kayo. Oh. Personal lang. Maayo lagi ang tagwa na ko i-correct. O imong ta ko mabintangan nga ako may nang makak kung nagbasa-basa ko
ngawa ma-record sa 2:17 kay wala 17. Ano sa manis kinit iya bang daginutan ng mga nagtuo man siya nga iya kong mabitik na. Busag i-correct na ko 3:11:16 sa Levitico. Unsa nakasulat ang buhat sa pagkapare gayon. Ha? Magsunog na silang mga halad nga sinunog gikan sa katawhan sa Dios. Kung makasala ang katawhan sa Dios, pinaagi sa paghalad nga sinunog pasayloon sa Dios. Mga buhaton sa pare. Dili kay magmisang-misang patay na paningag bayad. Wala na nas ko ande. Wala na nas di man. So ato lang ang diklaro aron Kapila naman yung ma-compare. napadungan sa moderator na eh. Ma-compare na to kung unsa ang buluhaton sa mga pare nga record sa Biblia o ang paring Romanong Katoliko. Makumpara na to kung asa original nga pare. Nan, dili kan Kristo sa mot. Dili kalusot ang Romanong paring Katolikong pagano. Bisag asa siya manukad. Igo ra ang iyang mga supporter sa bakak nga mamakak. Perteng pamakak. Di makayang bakak abot sa langit. Lakip dito sa mga Catholic defender sa Osamis DXDD. Tanawa, surrender. Silang Wendell, Tata Rosal. Objection sa moderator. Naabot ni ko sa amin. Ay na lang nag-i-appeal lang sa taga-Usamis. Di rin na lang largos Biblia. So lang tigpaminaw, ako naman giklaro ninyo nga ang pagkapari nga basta ang Ginoo magtuboy, wa ginay ipasagol. Kang Kristo, kinsay nagtuboy niya, Hebreo, kaya wa na ko itong mabasa ganina. Hebreo Kapitulo 5, 4-5. Ingon, ani dili ka sa seminaryo. Aton saan? Hebreanon Kapitulo 5, 4-5. Ana, og walay tawo. Tanawa, Hebreanon kamong tigpaminaw. 4, Kapitulo 5, versikulo 4-5. Ang basahon 4-5. Ana, og walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan kundili sa Dios. Tinawag siya alang nini maingon kang Aron o si Aron. Dili kay kita mo adto tag seminaryo nga kamuray tag iya. Tanawa, di ninyo masabtan. Sila rin nagbuat-buat silang kaugalingong pari. Paltik. Di klaro ani. 5. Sa ingon usab niya na si Kristo. Wala magtuboy sa iyang kaugalingon. Aron, mahimo siyang labang pare. O tanawa, hinoon, dito lo siya nga nag-ingon. Kanya, ikaw akong anak. Karong adlawa ako mahimong imong aman. Sumala sa gingon, usab niya sa laing dapit. Ikaw pare, hantod sa kahangturan. O mo nang dili itugyan. Ang Diyos, di kay tuwa seminaryo. Magpatuo na mong pare mi sa Ginoo. Bueno de. Sa oras ang nimong dipinsa sa 5 minuto. Sige. Salamat kayo, maragi hangak kayo si Bradidi, no? Sa iyang pagluwad sa kamaturan, pero di man maluwad. Ano nga ito inumduman sumalas panultihon Kapitulo 13 nga matod pa dito, ang taong bakakon, masipyat gyud siyang kaugalingong pinulungan, no? O niya tinaw kaayo yung gigamit kay ganiyang mga pinangga, ang Levitico Kapitulo 2, versikulo 17. Tanawan niyong Biblia diha, doon na po na yung Levitico 2:17. Tama naman tao ni sa 16, Bradide. Magpakapin, matod pa mas pinadayag, ang magpakapin, pakapin naghampak. Kapila na kanina hampak sa Ginoo ning mga tawanan ano man. Wa may mabasang 17 re, no? O niya, ay, sapaw, anay ginang kuan, anay ginang samad, no, sakit gina. O ikaduha, matod pa niya, ang pari sa Dios na simbahan, ang mga pari na mo, waba din simbahan, na amang simbahan. Ang problema ini, ikaw mo'y way simbahan. No? Wa gani, membro. Di ba? O, sa may nga na ng way membro gani. O, kanang himungaan nga wag yoy kuan, wag yoy piso. Sa may nga na na. O, di ba?
Oh, minsan nga, di man maayo ng imong anak. Wa may piso, di ba? So, kinsa man, ang iyang giingon kaganiha nga, ang pare wala gihatag ngadto sa laing katawhan. Ang pagkapare, di man ni mao ang pagkapare isip posisyon. Ang pagkapare nga trabaho ni Kristo nga magpakamatay sa krus wa na gihatag ngadto sa laing katawhan nga muluwas. Muna ang katungdanan diya kung natong subayon gyud ipadayon ni na bradide diya sa Hebreo kapitulo 7 bersikulo 24 may 25. Dili ta mo pundo sa usalang ka bersikulo kapitulo nga mo day natong panguna-una sa mga liberismo kaniadto og fundamentalismo. Wa masayon unsay kultura, unsay tradisyon, unya putol-putulon ang nasuwat sa Biblia. Ang gipangutana sa nato kaganiya tinaw man kayo. Nakabasa ba ka bradide ining Isaiah 61 bersikulo 6 matupon niya nakabasa man ko. Oh, wala problema kung sabi mabasa niya. Ang pare alagad sa Dios. Ang taong alagad sa Dios. Muna mabasa na to diha sa Biblia. Kining gigamit niyang Numeros kapitulo 3 bersikulo 10. Makabasa ba ka diya ang pari dili alaga sa Dios? Diba mo nindot nga pangutana-untan after na sa oras, wa tay mabasa diya. Ang mabasa na to diya, naghalad sila. Wa ba naghihimos tong kaparian nga maghalad ta? Ang paghalad na to di asimbahan? O niya, ang katong paghalad kaniadto nga maghalad sila mga mananap nga isip matawag nato og bugtis ng sala nga nahimo di na nakinahanglanon karon ngano man ang atong Ginoo mismo nagpakamatay sa cross para nimo brad idi tulo ka adlaw siya gumikan kay dagko kay tagsala pwede man daw siya magpakamatay nga mabanaw siya pila ka adlaw tulo ka adlaw gyud siya gumikan sa kadako natong sala unya gipun-an pa gyud nato ning sala karong panahon na di ba pinagis pagpumakak matod pa niya dito na iwalis tubaan. Dito matingaanay kay sige maning atong tubaan god. Ya mo day nga. Ayaw lang yung taon himuay yung taon ng Biblia nga ipulutan sa inyong tubaan ha. No, ayaw lang yung taon himuay ni brother. Matod pa niya kining mga Katoliko mga bagakon sangko sa langit. Klaro na kaayo dahil ng Katoliko mahilangit. Matod pa niya nga kining mga Katoliko grabe ka bagakon. Ay lang mga bakak abot sa langit. Tanawa so klaro na gyud kayo nga malangita. Bisan giingnan tani ang bakakon. Busa kamong Katoliko di karon. Pasalamati. Pasalamati ninyo si Bradide. Kami angkon nga kita di malangit. Bisan taliwala siyang pagingon nga kita mga bakakon mga binating kaigsunan, no? Gigamit niya kaniya Hebreo kapitulo 3 bersikulo nakaluwad ba ni? 3:1 wa igo payno ni nagpa tuyhakaw sa unsa man kamatuoran igo nagsuporta nga naman ang atong Ginoo pangulong pare ang atong Ginoo pangulong pare mabasa na to diha wa man giingon diha nga ang atong Ginoo dili pangulong pare ang pangulong pare ang atong Ginoo ay ang mga sakop sab kaparian kay kung mingon kani kag pulis hipi ka imong sakop sa pulis. Diba? Kung mayroon ka nga sundalo ka, ay mong sakop sa sundalo. Kung pare ang atong Ginoo, ang iyang mga sakop sa pare. No, di ba? Ay sagkuan niya. Wabi ako yung sapaw ko niya. ay isa, no? So, tinaw, ang tima, nagpamatudan na to. Tinaw kay sa Isaiah 61:6 nga ang pare di ay alagad sa Dios. O ya, kiningigso na to nga nagpapari-pari. Isbradide, kamo na maghukom kung kini ba alagad ba sa Dios? Nga naman, apostol man daw ni siya. Salamat o maayong buntag. Okay, atong isunod po ang ang mga kaigsuunan nga komentarista sa tima. Nahon na to si Brad Hinaro Simbahon. Brad Naro. Bila may buntag no, tanang naminaw no, tindaw na katong ingaw ni Kenneth. Klaro maging nga si Ede wala magbasa og 2:17 pero iyang gibalitad nung basa ko Ede kung dili 3:17 sa pagkinsa mo buton ano ha si Ede nga wala sa magbasa nga ang 2 wa may 17 uno 17 no na
mo na nga kadto si Kenneth nga sige lang pangutang nga correct objection nga naman pag iyong pangapi di maginya ibisto kay nga naman mabutyag ang tinuod na bagoy taong nag-diagnose nga pobre mamatay dato mamatay ang ngayong pangayo og usang kalibo pero nga bisag saong nagugbalanse kini sila may ginimo ligwat sa mga binakak ba mingon sila pari kuno si Kristo wasa kay balo nga ang pagkapari ni Kristo wala gitugyan sa lain nakining yang episode 4:11 nga naman si Pablo kung sa gawa ni Pablo sa buhat 17-19 nga bagong pagtulong ang kanipaluman si Apostol Pablo nga sa unang panahon naman siya mundo sa kalabitang magpagkumpisal dinhi kung arigi ka sa tulood yun nga pastor sa Ginoo udi na pangupasal siguro paisugan di mas pari kung dili miyo ka Brad pastor nakasala ako pastor wala siya mag-iog mangupo kung dili mag-ampo ka og imong isugid dito sa Pangulong Pari nga si Kristo. Ingon na nga kini kanang relihiyong Katoliko bisag tagaan pagkulag pila ka milyon pabalikon ko lang ko ano man pilte man yung pagkabakaka gabasag bag-ong pagtulukan sige hisgot Isayas una kay bag-o naman ni si Kristo ang Pangulong Pari ingon ana nga ang ato karong unya wapon niya basaha ang buhat sa city nga naman tong daghang mga pari ang buhat sa city nga naman tong pagwali karon sa mga apostoles pagwali mga apostoles may pakailap ang may balita nagkadagan daghang mga pari nga nano nga naman tungod kanay baro sila nga alam pagkari pike. Salamat kayo pinangga nga moderator o akong pagtahod sa tanan nga naminaw sa atong kaubanan dinhi sa istasyon Katoliko ug dili Katoliko kauban sa nako nga mga Catholic faith nga kanunay nga nagdipinsa sa simbahan. Unya kini laging tema karon kini atong pinangga nga si Disalas nilakaw naman kay minos kamaturan ba. Unya naamang gyud panultihon nga gaingon nga kining ang imong kahibalo isangpot gyud nga ang imong pagtuo ba nga isangpot ngadto sa kahibalo yang atong usa sa kining amahan sa atong simbahan nga doktor sa atong simbahan nag-ingon si San Anselmo sa Canterbury mingon nga ang pagtuo kinahanglan gyud mo ngadto sa kahibalo. Nga mao lagi na nga ang atake sa atong pinangga nga si Disalas kining sa atong kaparian unya pakapinan niya mingon siya negosyo panapi may ang paborito kayo. Well, ang kining simbahan manggod, kining hisgot siya og bunyag, lubong, og misa, dunay bayad, pero di na mapalit ni mong mga sakramento simbahan, Ang nag-alagad sa altar mao may modawat sa suhol. Tungod kay naa may galastuhon simbahan, mga materialis, Mga materialis, bulpin, mga ink og kanang mga papel. Mao na siya nga dunay kining ang halad nato diha sa nag-alagad sa altar nasa Sirac City 31 atong basahon nga nag-ingon pasidunggi ang Ginoo og tahura ang mga pari sangkapi sila sa gisugo kanimo nga ipahatag kanila ang unang mga abot ang halad alang sa sala so dunay mag-alagad sa altar unya ang atong pinangga kay ang gigamit ganina ang Hebreo City 24 nga kini siya di ni mahimo sa bisan kinsa nga pari nga kining magpalansang sa cross si Kristo ra mahimo siyang pagkaingon muna kung ato nang ipadayon sa kapitulo 9 sa Hebreo unya bersikulo 14 nga kini siya ang iyang pagkapari dili ikatugyan sa lain mao man ni paghalad sa dito sa cross
Unya, ang pagkapari, wa ginay katapusan na Exodus 40, versikulo 15. Unya, doon na gyud mag-alaga diha sa altar nga mo konsagrar sa panubino, no? Mao bitaw nang diha sa santos nga Eucharistia na diha ang kining hingpit nga halad nga mao ang kining lawas ug dugo sa atong Ginoo. Nya unsa may mahimo na ang nag-alagad sa altar mao ang kaparian. Unya doon na pare kay sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 doon na gitawag nga harianong pare. Og sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 niingon diha nga aron magtudlo kag mga pare sa matag lungsod. So dunay mga pare. Anong pinangga milakaw naman wa ungitoy pare gyud sila ha. Kay siya naman usa. Unya dire sa 1 Korinto kapitulo 9 bersikulo 13 ngadto 14 walay duha-duha nga nasayod kamo nga ang nagalagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug kadtong nagalagad didto sa halaran may bahin sa halad. So, salamat o mayong kamuntagon sa tanan. Mayong utos sa tanan kani si Brad Laurenti makiguban na sa programang debate sa baruganan. So mayong utos sa inyong tanan, sa inyong pagpaminaw ng kahanginan. So sumala sa Biblia kita mga Katoliko ato yung labanan ato pagtulon ng Katoliko kay sumala sa Judas 1:13 labanin ninyo ang inyong pagtuo. So, ganiha ang tema mahitungod sa pagkapare. Inya, si Idi Salas masigusugot magnegosyo. Ang katedral, walang taon na nagnegosyo. Kung gali kag negosyo gani, labi na dinag ko, wala mga nag-business permit. Inya, ganiha, yung patusya na kunay pare ko sa bulangan, matayo mo, kitagpa na bulangan nga nila pare dia sa bulangan, wala man, iya raman ang mga puro raman atake. Siguro si Brady Di Salas kanuna nagbalik-balik dito sa bulangan niya sa tubaan pag yun umukitag pare dia sa tubaan ug sa bulangan siya siguro kung nato naigo o nabitik dayon napamatuda na sa itong kauban ng Brad Kenneth Bustamante nga ang mga pare mo'y alagad yun sa Diyos pinili og mga tinawag sa pagkaalagad sa Diyos si Kristo mismo gani Pangulong Pare sa unang panahon, si Moses ug si Aaron, pare. Sa laray ni Melkisedek, pare. Ang mga 12 apostoles, pare. Hantod sa panahon ni Kristo, sa katapusang pare, mao si Apostol Pablo. Subusa, mabasa yun sa Biblia, litra po litra nga ang pare, mga pinili o tinawag sa Diyos aron magpangalagad. Sumarato, daghang salamat yun si Brad Laurenti. Okay, no, ato pong isunod si Brother Ostinoy na silya kung kumparing dugay ng wamot ni Mao. Daghang salamat po kumpare. Salamat usab sa atong station manager yung naghatag na itong kahigyunan ng mga programa o siya mga kawanay o may buntag sa tanan nga naminaw ng mga programa. Ako lang i-komentaryo kanang pare tinuod mo yun na kaya nasulat man daan pa sa Tugon andun pa sa bagong Tugon doon nag-Kristo to pare nga alagad pero sa doon ay mga kondisyon lagi. Kaya nga kung musugot ang kang Kristo, mahimo kang pare, mahimo kang alagad siya. Sumalas mo basa sa Juan 3:36. Ang ito sa anak may kinubindayan, apan ang di musugot sa anak, dili katilaw kinabuhi, ino ang kapusa Diyos kung dili niya kanya. Mapari ka man o matao, kung dili ka musugot ni Kristo, ang kaligot-got sa Diyos mo, kung dili niya kanimo. Apan kung bisan kag dili pare, tawag kang pare kung ikaw sincero nga nag-alagad ka sa Diyos. Kaya ang pare, alagad man Diyos sa Diyos. Apan kung pare ka nga nagtulibagbag kasi mong pagkapare, wala ka magtuman siyang kasuguan, unsaon mo kapagtawag ana, paring bakakon. Kaya wala man ka magtuman siyang kasuguan. Kaya ninyo man siya, kung nahigugma ka mo kanako, Juan 14:15, tumana akong mga sugo. Kaya mo na, nga mahatag pa siya laing maglalaban na to. Kaya nyo na mag-ampo ko sa mano, hatagan ka mong laing, maglilipay, nga mao ang espiritu sa kamturan, yung igwan, kinantos kanturan. Nagkaroon nung nagpakapari ka, niya ang imong gibuhat. Wala manimo sunda ang sugo ni Kristo, wala tumana ang sugo ni Kristo. Useless na kaya nga naman nanginom ako na higugma kamo kanako tumana ang akong masugo.
Ingon pa ganin siya sa 23, ang nahigugma kanako magabantay sa kong masugo. Ang amahan mahigugma kaniya ug ako sa mahigugma kaniya ug diha kami mupuyo kaniya. Kaya mo na kakanindot kay kondisyon kung atong tumanon ang iyang sugo. Panong pare wala magtuman, dili po kumingon nga mo na ako iunaw naghukom, ang Diyos ay maghukom. Tao raman ko. Dili ko mahatag sa kong hukom, kay dili mo ko tao, dili mo ko Diyos, tao raman ko. Ang tao nga dili perfecto, dili yun sidihan sa Diyos. Ug unsay iyang ikahukom, kay tao raman siya. Ang Diyos yun mo naghukom. Kitang tanan, hukman man ta sa Diyos pag-abot panahon. Mapari ka man diha o dili pari, magdawat ta sa atong hukom niya, sumala sa atong mga binatan. Walay pari, walay dili pari, kung ikaw nag-alagad sa Diyos, kay matod pa sa 1 Pedro 2, ang alagad sa harianong pari, kung ikaw mo alagad sa Diyos, mutuman sa mga sugo, isipon gapon kanyang pare. Muna kung gigo lagi ngakon, mutuman tas yung mga sugo. Daghan mo kay sugo, dili mo kay sugo ray ipatuman nito. Kaya yung sa nga, sa Mateo City 24, yung sa, ang nagpataling nyo sa mga pulong, nagatuman nini sa masuktambutan. Dili ang sugo ang ipatuman, hanti pa yung mga pulong. Kaya ang mga pulong atong tumanon, may sama sa suktambutan. Kung dito po sa Juan 8:51, iyo mo sa si Bisan Kinsa, napatayin nyo sa kong pulong, nagatuman dili makatinatig kamatayon. Pati nindota pasalit itong Ginoo. Ato ng paningkamutan, aron dili mapakyas ang iyang isaad nato. Kaya kato nang dili nato tumanon, kawang kayo ang iyang mga gisaad nato di nato madawat. Ngunay, ato alang paningkamot, mapari mga kaog dili pare, pero ang tinuod yun nga pare yun nga alagad yun sa Diyos, katong siya yun mismo mo nagtudlo. Katong tinudlo yun sa Diyos, kaya kung ikaw nagulis ko ilalang ka og pagkapare, niya Boy no, Brad Dinoy. daghan kayo salamat. Kaya tayo sunod po si Brother Brian Lumilis. Praise God, hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Dalang salamat, Pastor, sa higayon. May imong gihatag. Iman akong ipabot may nito nga pagsalamat sa to ang station manager Mel Coronel kung mga sa partner nga naadiri karon Kenneth Bustamante. Hatag sa iyang indot na tima. Unya sa tanan nga kawani nga naglihok diri sa RM and Pagadian, mayong adlaw. Then patrusuban ko makinig. Piyagan daw, kanina sa padab ni Subanan Brian, Palos Lumilis, Palos Paridupi. So, ang tima, hisgot, mahitungod lagi aning Pangulong Pare. Kunya, litra por litra mangyod, mabasa ang tima, matod pa dito sa Isayas, gibasa kadihan ni Brad Kinit nga. Litra por litra gyud mabasa. So, dili na unta ang ngay supakon ang tima, gumikan litra por litra o klaro tataw na mangid kaayo ang tima. So, gisupak ni Brad Idi, pero wala kadabang iyang pagsupak sayop nga pagsupak kon nagpamatuod unta si Brad Kinit bahin sa Katoliko o pari sa Katoliko, gusto unta ang iyang pagsupak. Unya kay nagpamatuod man si Brad Kinit ang iyang gikuha nga mga teksto, bitong buhian nga mga teksto, iyang pasikat mauman si Kristo. So buhi klaro ug tataw man gyud mga teksto gipangbuhian ni Brad Kinit kaniya, ang iyang gipataas mao ang pagkapari ni Kristo. So may punto, dako kayong punto ang tima ni Brad Kinit. Niya, Hebrehanon 4:14, hindi lang timang-tibangon ang kung basahon karon ng teksto, matod pa, busa ligunon ta ang atong pagtuo kay kita, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuas na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios, ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita
panuko pagduol sa trono sa Dios diin anaa ang grasya dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So ang tema klaro gyud sa ako nang gikaingon kaganiha, klaro man gyud nga litra por litra sa tanang gipangbuhian ni Brad Kenneth unya ang iyang gipasikat paulamang gyud ang pagkapari ni Kristo basi pod sa akong nadungog kaganihan nasaksihan. Unya si Brad Eddie Manggod ang iyang nasaksihan sa pagkakaron mauman ang iyang giatake niya lahi man sa gipamatuod ni Brad Kenneth ay ang gipamatuod kaganihan ni Brad Kenneth mao lamang ang pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo. Unya diri sa Hebrehanon 8:1 nagyapon ang sulat ni Apostol Pablo dugang pamatuod dugang papasabot nga matud pa niya ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pare naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon nga pangulong pare sa dapit nga balabing balaan nga mao ang matuod nga tolda nga tinukod sa Ginoo dili sa tao. Ang tanang pangulong pare gitudlo aron mag-alagad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong pangulong pare kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung ania pa siya sa yuta dili gayud siya mahimong pare kay aduna man Yan. salamat. Hallelujah. Sige. So inyong nabati ang tagsa-tagsa no ka mga komentaryo labos na ng ang negative ug affirmative side nga diin. Atong Domingo na hisgutan mangguli mahitungod pud itong pari pero di lagi makapabarog ang tema kay ngano man iya ra may istorya nga mauna Katoliko nanapi niya sa Biblia wala na ginahikuan wala po'y mabasa ang Katoliko. Unya karon po diya pong gidipinsahan lang gihapon bisag ang tema nga tataw kay mabasa sa Biblia mo nang ang ato taong igsuon sige na lang siya igo na siya siyaw manang walay kuan ba kanabi taong inunta nga pagbarog sa husto nga pagdipinsas balaang kasulatan inaana naman na siya mga away ram na kay wa manggod siya mga membro aboy no sa di pa ta mo adto sa pagtakop akong gitawagan da si Brad Tare nga og nakahigayon ka ari diri karon sunod Domingo kay nainangita nimo si brother simbahon boy no hantod sunod Domingo tong panag-uban tulumanon debate sa Baruganan inyong radyoman si brother Rick Traya tatak arimin. PR Tatak RMN. Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. Sa Pagadian, DXPR. Number 1 is Tatak RMN. Oras na tag, alas 12. Tatak RMN.